Mga national agencies nagkahiusa sa pagtanyag og serbisyo para sa mga tao atol sa Grand Fair nga gilusad karong adlaw. Giorganisar kini sa Anti-Red Tape Authority kun ARTA, usa ka attached agency ubos sa Office of the President. Gihimo ang kalihukan sa Mandawi Sports Complex kun diin nitanyag og serbisyo ang 14 ka mga ahensya nga nahiusa sa usa ka lugar. Katuyuan niini mapadali ang serbisyo sa gobyerno ug dili maglisod ang mga tawo. Regular na unya kining himuon matag Ease of Doing Business Month matag Mayo. Kundiin lain-laing key cities kini ipahigayon sa ARTA. Lakip sa mitanyag og serbisyo kaganiha ang taga Business Permit and Licensing Office kun BPLO. Kabag usab nila ang Mandawi Chamber of Commerce and Industry, ang grupo sa mga negosyante nga gikalipay ang maong programa. We love the initiative by ARTA and the City of Mandawi. Normally, ang ease of doing business has always been the lifeblood of us as a chamber. We are promoting business and we want to be the prime mover of economic growth. Pinapalapit natin yung serbisyo natin sa publiko. And of course, with this, we also promote a business-friendly environment sa ating bansa, and also it promotes yung economic growth and bureaucratic efficiency.